Kabalo ba kamo unsay usa sa mga rason nganong maunlod kamo sa problema sa kinabuhi? Mao kana ang inyong gamay nga pagtuo. Sa Bible na istorya sa usa ka tawo nga naunlod siya tungod kay nigamay iyang pagtuo. Mao kana si Peter. Si Jesus naglakaw sa ibabaw sa tubig. Ug si Peter nakakita na si Kristo naglakaw ibabaw sa tubig. Daw naibog siya. Gusto po niya mulakaw ibabaw sa tubig. Naingon si Kristo, "Come." So nilakaw siya ibabaw sa tubig. Nigawas siya sa baroto o nagsugod sa lakaw ibabaw sa tubig. Pagka naindot atong experience, dili ba? I think si Peter lang ang naka-experience adto. Gawas kang Kristo Jesus. Pero kabalo mo, pag-abot sa kusog kay nga hangin, si Peter nakabati og kahadlok og naunlod siya. Pero si Kristo Jesus maluluyon sa diha mitawag si Peter, "Lord, save me." Isa ni Kristo ang iyahang nga kamot para ka Peter ug si Peter iyang gibira ug naingon si Kristo, "O pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man?" Og dayon gibira ni Jesus si Peter, naglakaw na dayon silang duha ibabaw sa tubig ug namalik sila sa boat. Ingon pa sa pulong sa Ginoo, "But when he saw that the wind was boisterous, he was afraid, and beginning to sink, he cried out, saying, 'Lord, save me.' And immediately Jesus stretched out his hand and caught him and said to him, 'O you of little faith, why did you doubt?' And when they got into the boat, the wind ceased." Si Peter, nagsugod siya og kaunlod tungod sa iyahang gamay nga pagtuo, tungod sa iyahang kahadlok. Galakaw-lakaw nanto siya sa ibabaw sa tubig. Nabuhat nanto niya ang imposible nga butang, ang paglakaw ibabaw sa tubig uban kang Kristo Jesus. Apan sa dihang niabot ang dako kaayo nga hangin, kusog nga hangin. Of course, modako pud ang balod niya ni nahadlok siya. Nigamay ang pagtuo og dayon ni sink siya. Niunlod siya. Pwede ba unta nato mabuhat ang mga imposible nga mga butang? Pero tungod sa atong kahadlok o kagamay sa atong pagtuo, dili na lang hinuon. Aduna ka ba mga dagko nga mga mission sa kinabuhi nga murag imposible kay pagabuhaton? Abi ninyo posible gayod kana basta kay dakuon lang nimo ang pagtuo. Pero gamayan nimo ang pagtuo nimo, dili gid na mahimo ang dako nga misyon hinuon. Si Peter, tanawa, tungod kay dako siya pagtuo permero sa Ginoo, nakalakaw siya ibabaw sa tubig. Apanigamay ang pagtuo sa dinakita siya og dako kaayo nga hangin, naunlod siya. Mga igsoon na po dahil ko isa ka reminder sa inyo ha. Kung kamo gabuhat sa misyon para sa Ginoo, unsa man ang imposible nga misyon, nga daw imposible nga misyon para sa Ginoo. Unya nagabuhat kaniya na sa panahon nga moabot ang kusog kaayo nga hangin sa mga problema. Kusog kay nga bagyo. Lig-una gid ang pagtuo nimo, padakua gid ang pagtuo nimo. Ayaw kahadlok. Salig sa Ginoo kanang dako kaayo nga hangin, dili na makaunsa sa imo ha. Unsay man gud mga igsoon, mao nang mogamay ang atong pagtuo ug mahadlok kita. Tungod kay motutok man kita sa hangin. Mulantaw kita sa mga tubig, mulantaw kita sa mga bagyo. Nalimot na kita nga naay Dios nga atong kauban nga mo'y nagpalakaw kanato uban ibabaw sa tubig. Si Peter ang iyang mga mata nagatutok na didto sa dagko kayo nga mga balod, dagko kay kusog kay nga hangin. Wala na siya huna-huna kang Kristo Jesus nga maoy nagpalakaw kaniya ibabaw sa tubig. Wala na siya nakatutok kang Kristo Jesus nga maoy nagpalakaw kaniya ibabaw sa tubig. Ang iyahang mind, ang iyahang mga mata nagtutok na sa tubig, nagtutok na sa hangin. Hindi yun siya tabo saya, naunlod siya. Nigamay ang pagtuog, naunlod siya. Mga igsoon, panahon nga maabot pud gani ang dako kay nga problema, ayaw gyud ibiya imong mga mata kang Kristo Jesus. Tutok kay gayod siya pagayo. Huna-huna nga kaya ni Kristo Jesus i-command ang nature, kaya ni Kristo i-command ang tanan. Kaya niya i-command ang hangin, kaya niya i-command ang tubig, kaya niya i-command ang panglawas nimo, magsakit ba na o dili, ayaw ba niya dili, kaya niya i-command ang mga tao. Sa Bible gani, kaya pagahiyo ng kasing-kasing ni Pharaoh, kaya po niya pahumukon ang kasing-kasing sa tao. Kaya niya i-move ang mga mountains. Sa Bible, kaya niya ipahuno ang adlaw sa
pag sa Bible kaya niya ipahuno-alaw sa pagsalop, kaya sa Ginoo ang tanan. Now, kung moabot ka ni ang kusog kaayo nga problem sa imong life, tuto ka sa Ginoo. Ginoo nga kaya niya buhaton ang tanan. Ug dayon, bisan pagkusog kay nga hangin ang mohuros sa inyo ha. Bisan pagkusog kaayong balod ang mohuros sa inyo ha. Dili gid mo maunlod basta kay magatuto ka kang Kristo Jesus.